Matay asam tapadulong ani ron. Asa nang puli ay ngok? Opo ka balo, asa na pa do? Ingon ka malaag to. Naglaag mo mga ay kwarta gani. Ay kwarta siya binang hagad og laag ko. Gani no, ingon ka nga halinan kag kupras. Wala pa lagi kwarta kay wa pa isweldo. Ikaw jud lead ba? Wa jud kay klaro kasabot ba? Nabi ami mga trabaho na agad-hagad ka umli klaro ning lakawa. Nagtuo pud gani kog swelduhan mi karon ugma pa man di ay. Suslit ako matiko ni moy burit-burit ra gini mong kaagi permi. Nya, unsa may plano ani karon? Lain pog di ta mong lakaw nga naka-absent ta sa itong trabaho. Ikaw ra ba ni absent nga ako mampod. Nya na koy kwarta diri 3 pesos ra pud ni. Nya, damulag. Saon man ni mo siya tay kwarta? Ang uli na siguro ta. Muli mong kagaral wa jud kay klaro ba ikaw ba nagagad-agad ani ha? Gani no, prado jud kay kan chat-chat ka sa mga nga asa na mo nya karon mula. Wala jud kurang ba? Hapit juga ko sa itong gamana nga mahal. Asa naman ito kong iro? Kulot! Unsa man tay? Unsa tay? Naku isugo sa imo nga kulot. Tawagan ako tayo mga walay bata. Unsa man tay? Sorry. Bira ko silver button. Unsa man ka tay? Manugo dili maulit og gilong. Nagtadlo ra manggug ko. Ako napadoon mabuga diha. Huwag na sila dito kakapit. Kumamatay. Pagtali. Pastilan ha mo kung pagitaw na kung iyo ka ni partim to kaalagan. Klaro. Ikaw manggod. Dapat imo sure. Ay, arar mo di akong iyo ano. Yo! Wala jud klaro. Yo! Unsa man lot nga nang gibiyaan man nimos papa dito? Si Lolo dito yo, nagliso na ginawa yo. Kapit na ma. Ha? Tarong ba? Lagi, ipapangita kaniya pagdali dito ka. Matay pre, ikaw na dyan yung kabilan siya mga kayamanan anak pre ba? Hala. Hayahayan ni mo anak damsi mo. Ikaw di mabinlan ana ba? Mao lagi mentag na ikabilin. Pero sa akong pagkabalo, naro to siya yuta nga tinaguan. Basi nihatag to sa kuha. Ano sa pa may giulat mo pre? Adtuan na pre. Ito, lakaw na dito kaw. Lagyan sa mo. Lakaw na. Taralot. Tay. Unsa man ka tay? Ikaw na anak. Tay ako na ni tay. Grabe yung dugaya pa ni mo naabot anak ko. Kapag kasi ko sa kong ginawa ba? Tay, ano pag-inuran na tay? Ano siya ka mo siguro? Yo ay sa payo kay may yung baba ni Lolo yo. Gihinay ra maguna para makamata. Iwasan ako ni mo anak. Tay. Ihatag na sa kuha imong kayamanan tay. Kora kayo mabinlan sa kong yuta. Ay, salamat. Dako na nga yuta, tay. Ay, Taysa, kakita ka ng kalubinan at bang sa tumbalay. O, tay, kita ko ato din na. Patakal ka dili na ato Ay, patakag pangangkon. Ay, yate, mga tayo, asa mong gina yuta ni mo nga ihatag sa kuha. Kamalag sa anak, tanawa akong tiil. Tanaw ng tiil? Gitanaw na ako, tay. O, diba? Naglihok-lihok na. Ay, ate, yung kay katay ba? Igayagaon sa mong kay ka, bisag kamot yun na ka. Gibakatawa raguti ka. Aron di ka mag-uol pag wala na papa mo. Sige na, tay, hatag na sa kong yuta. Taysa, wala ra bagid ni titulo. Pero sure ko anak nga to agid ni. Ato ajud. Sige na, tay, pabuhatan ko na. Kulot! Tay, ako kasi muluhan tay. Anis mo siguro kadugaya mo to bang kuha na dito ka. Luhagi butang lo. Nasa banggirahan na fitlot. Ako na ako lo. Sa may kuha ko na to. Gaya pag ni mo kuluta ka, oy. Dara na yung gisugo lo. Niyabag namang guro kalot, unsaon man ang kaang. Ayaw nagkasuko di anak. Kay moragad na akong kabilin si mo na yuta. Inuwi lang sa gamay, kinanay mga kahoy na gagmay ng uro. Ay, ate, anyo.